Maayong gabi kanatong tanan. Maayong gabi. Okay, pasalamatan sa atang Ginoo ha, nga nagatamo na itong Santos nga misa, aron nato siya mapasalamatan sa mga grasya nga atong nadawat. Pasalamat. Muna ang tanan ng Ginoo, tanan siya usa ka masipang pakpak. Perfect dire, amo tangka dito, no? So, sa mga suking tigpaminaw o tumatan-aw ha, itong online o katong manan-aw diri sa akong palibot, no? Nandito sa mga lalayang lugar ha, di lang kita diri sa Cebu, hindi hasta usap sa Mindanao, sa Davao, no? Labi na gid sa gawa sa nasod ha, America, Australia, Japan, England, sa uban pa ng mga lugar, sa may gabi kanat na itong mga suki, ano? Amo na kung kabantay mo, kadaw sa nato masipyat kita. Na masipyat nga ng budlat, kita na ba mga libat? Masipyat ka na, no? Masipyat nga ng kabaw, kapat ka bakiil, masipyat ka blakang, kita na bang mga kimpang. Sa mga sipyat, kita tanan, ha? Labi na ginoon sa tanan sa gugma. Ayan, so sa babae, no? So pa-check up sa doktor, niya cross mo niya doktor. Minsan sila, dok, kailan ko ni mo magpa-check up sa akong dugo. Siya nga naman, basi may body mo akong type, akong type, ikaw, maning pastel, maning pagkalisod yun, no? Sila, kumasa yung love life, dahil siya, mura lagi exam, nga naman, mura kang kinupya nga assignment, nga naman, kaya di ko ka mau-explain kung danay mamutana, kaya rin nga pastel, no? Ikaw, dahil, kumasa yung gugma, dahil, yung love life, dahil, Chay, pastilan, kausar ko na ang bayan ng lalaki. So, is not sure pag yun, hold upper. Pastilan. Kaya wala nga mapagkarisod Ginoo, no? Chay, kung sa'yo magkumalay. Chay, well, good news o bad news. Wow, kung saan man ang good news, nakauyab na dyan ko. Wow, kung saan man ang bad news, ako rin na kay Bao. Kaya wala nga may nadag. Bisan sa usang mga butaka, bisan sa pagsabot, no? Usahay, masipyat, no? Nga ng bata siya mama siya gwapa na ko baoy isa ka na bitaw dai gwapa jud kay kanoy yung bata siya diwat kay ko nimo man bisa pareha ko sila nga matignaw man ni basta na puri lang ingon o sa man iputupot nang crazy beautiful you sa Bisaya pa gwapa unta ka buang lang kay nga pagkalisod yung Ginoo no mo na karon aron ka makauyab, pero medyo ka mo smile, na keep on smiling. Pero karon na COVID, di man yung ma-apply, kaya nga naman, naka-face mask man tanan. Kaya rin nga naging masipyat na. Mga na, masipyat man ta, masayop man ta, so sa mga kinahanglan ang duha ka butang. Nga mga tema sa itong pagbasa karon sa man, correction and forgiveness. So, ang ingon ang Ginoo kung kinsa ka ito nagbuhat o sa'yo, kinahanglan atong antuon. Atong doolon, atong istoryahon, ha? Kaya ato silang tudluan sa sakto nga paagi, nga ato silang korihian. Muna gitawag na ito, fraternal correction. So unang saan man, kinahanglan itong korian in private, ha? Naiuban din mag-away, di niya madulungon, ipaagi pa ang Facebook. Pagkalisod, no? Imo na doolon mo in secret, no? Naiuban pa mag-away sa Facebook, no? Mga uyab, mag-away sa Facebook, no? Nasa kababay, nagyaw-yaw, no? Diyan sa ka, human ko ni mo awaya, human ko ni mo pasakiti, human ko ni mo biyai, mingon na ka nga, makikita ko ni mo, bisag kadiyot lang kayo, oy, kadiyot lang, kay mag-ilis pa ko, gusto talaga, kaya wala nga may nanagit pa, no? Ikaduha, kung makorrekta, unsa man, kinahanglan with charity, ha? Kaya nga naman, ang atong isikatao, atong gimahal, diha sa mata sa Diyos, no? Kaya nga naman, ang pag-correct, dapat expression of love. Kung ato silang Korean, dili na to Korean sa makasakit nga paagi. Kaya naman itawag na itong baybayan, fraternal collection naman. Aron nga dili na masakit na. No? Kay matod pa nila, no? Sakit nga na madagma ka, masakit ang imong tuhod ra, kana pa kang sa gugma nga magsakit ang dughan na. Kaya wala nga lisod yung Ginoo. No? Mao na ikatulong ang atong pag-correct, kinahanglan atong ipadayon, ha? Na di ta mawad-an sa paglaom, dili ta mo atras. Sige lang yun. Pareha kang Santa Monica, di ba? Yang ikurhian ni anak na si Agustin. Wa yun siya mohunong hantod, wa mahurot ang iyang mga luha. Wa sa may resulta, nagbago si Agustin, nahimong santo. Pareha sila, santo o santa. Muna nga, hinay-hinay niya, don't give up. Nag-away ang adlaw o ang kanang nagpahambugay ang adlaw o ang hangin.
Kung kinsa dyan makatangtang sa t-shirt nga nasa lawas sa tao, huyo pang hangin, parang anak ko ng tao, hapit ko natangtang ang iyang gusto pa masinida, pero ang adlaw sa gibuhat, hinahinay lang, ipainit, init, tanto kalimot kayo, itangtang sa tao, ang iyang gusto lang masinida. So, masabot, inana na, hinay-hinay lang, ha? Pero sa upang sa kusang hinahinay, di igap pa mausap. Yung sa katao, minsan, oy, kumusta ba yun? Nag-away ba sa masawa? Pero iya magyapon kong gigitik, ka-sweet, good. Gaway naman niya, gigitik pa ka, siya mo lagi gigitik kong kutsilyo. Kaya yung pagkalisod ba, no? Modest correction. Ikaduha, forgiveness, ha? Kailan ta magpasaylo. Kaya naman, ang Diyos magpasaylo sa kanato. Kung kita magkapasaylo sa uban, kung sigurado nga pasaylo, kita sa Ginoo, nga naman, He is a God of many chances, ha? Hindi lang siya mapasaylo ka usa, kadua. Kung dili sa daghan nga higayon, no? Na may iba na ito diri, ha? Na pinakamadunggan, no? Mahalagang paalaala, ang sorry ay hindi gamot sa paulit-ulit na pananakit ng pag-ibig. Siyang sorry niya, inalagay mo, pero sa Ginoo, dili. Iya gitan to, waton pirmi, ha? Mao na nga Ginoo, naghatag na ito sa sakramento, no? Nga kumpisal, ha? Aron kita mapasaylo, kita makapangayog pasaylo sa Ginoo, no? Mawa ang mga dautan nga naa sa atong utok. Niya ang tao, sus, si Jung Ampo na mawa din mga dautan na nasa utok. Saan nabali man hinuon, ang utok may nawa sa kukabaligon. Napugo na. Muna ang importante sa forgiveness. No? When we forgive, kabaw ba mo? Napasaylo to sa Ginoo kaya magpasaylo to sa uban. When we forgive, in reality, sa hinitabo, we give for things. Ato na gibali, no? Forgive and we give for things sa atong gikaaway. Unsa mo no? Upat ka things atong gi-give. Narasan sa word nga give. G-I-V-E. Ang sabi ng G, God. In reality, kung napasaylo ta sa itong isikataw, atong gibalik ang Diyos sa paghatag kaniya. Kaya ang Diyos nagapasaylo usab kay usay atong mga mistake, mo ni magkapahimo na ito mga sala sa usab-usa. Mo na maminaw ang Ginoo, ha? Di para sa uban, so sa atong pangikuan, di din maminaw. Di sa katao, nag-sig text, unsa kadiha. Kataas akong text, imong imbaws, pwede ka na mabuha, mura makag-iro, nag-text kung taas kayo, yung tabag, mao ba? Sa ka-iro. Wala nga Ginoo, atong gibalik sa tao, atong gipasaylo. Kay siya usab, mubalik sa Diyos, eh, siya sa ikagalingon, andam na sa pagampo, kung mawa ng mga babagha. Ang sama letter I, intimacy. We give back our relationship, ang atong pagkasuod sa usab-usa. Mo ni nga nindot kayo, no, kay matagal itong importansya ng usab-usa. May sa katao, nagpatupi. Ginanyang iyag, siya dayo kaya magtupi dahil. Klaro kay mong agtang. Mura kang airport. Pag siya ako dahil siya, nili airport ba? Buta airport, tanti kasi kinabuhi ko. Kaya manigan niya ang atong intimacy. Letter B, usang na letter B. Victory against Satan. Kabaw mo nga, kung natin away dito, pasaylo si Satanas, magpuyo sa atong kagalingon, maratagan taong dagang mga butang expression sa atong kalagot. Muna masukuta, muna magyaw-yaw ta, muna nga badlongon ta. O kaya anong mga itong pagbadlo, wala ang papasaylo sa matang usa ka nato. Muna nga itong mga inan, magsigaw na to, hoy, di maayo, nga matug dayon, hindi gumagkaon. Ano man, kaya kinana pa manghugas ka sa plato, kaldero ko. And finally, letter E. Letter E. When we forgive, no, we give back our emotions, no, nga naputol tungod sa atong mga kasuko, no, ng atong mga kagulanan tungod sa atong panag-away. Kabantay mo ko natin nag-away huot king atong dughan, mo din nga kung mag-uliay ta ato tayo na mapasaylo, nabalik ang atong emosyon, nabalik ang atong kalipay. Wow. Guys, zero pangita sa happiness pa sa dictionary. Wag yun ako magkiti. Karoon ako kanang kamatikod nga naaraman dahil nimo imo nang ikuptan diha sa imong kasing-kasing. Kaya mo naging men anag sa tanong galingon, ha. Mo na imong ang uban maalugunan dyan, no, kung dili mabalik ang maayong kinaiya, no. Sakit mo din ng bikog, no. Kasi mo ng bikog. Sakit bitaw, no. Nasakitan kay ko kay abi ko na in love ka na ko. Hatek, no. Wala sa tapos sa nang ginover to sila gathered in my name. Ayan in the midst of them. Kung di ta magkikuli sa usap-usa, wa ta magkauyon. Di ta magkatigom. So sa pag-ampo, duha o tulog kita,
naman na ang Diyos mag-iuba ka na ito kung wa kita nagulit ay sa tamay kabubuto. Yung mga tiyan po sa tamisa karon ha. Ang dapat dahil kita sa pagpasailo, kabaw kita sa paggiya sa isang tao sa mayong dala na padayon sa kita kapasailo sa Diyos, pagkatagan siya mga grasya. Amen.